Daghan kayo kag rason, daghan kag reklamo, mahitungod sa rebulto, kandila ug sa mga santo. Ingong katradisyon ra na, walay pulos nga handumanan, pero tan-awa sag maayo unsay tinuod nga hinungdan. Dili ang insenso o ang liturhiya ang imong gidumtan, kundi ang tingog nga dili nimo mapahilom sa kamatuoran. Gusto nimo og tinuohan nga mosunod sa imong gusto, pero ang kamatuoran dili kanta nga mausab-usab ang dagap sa tuno. Ingon sa Hebreo, paminaw ug sunod sa Pangulo, pero mangita kag bersikulo nga pabor sa imong garbo. Kon badlong ka sa magbalantay sa sayop nga dalan mo, balhin lang kag laing pundok, mangita kag laing kapasilongan. Kay ikaw man ang gustong magbuot, gusto nimo ang kulon, ikaw ang magaporma. Gusto kag hari nga dili mo supag sa imong dila, nga musunod lang sa tanan nimong huna-huna. Pero ang Yahweh wala gihatag sa hangin o sa daghan gipasanit, pinaagi sa taas nga katuigan. Dili ni revolusyon na atong bag-o karon, kundi awtoridad gikan sa Ginoo ang tod sa kahangturan. Ingon ka Biblia ra, maora na'y imong kailangan, pero ikaw ra gihapon ang huwes sa imong nabasahan. Kung ang espiritu mo ingon og mauna, unya mo ingon ka og mauni, kinsay magbuot sa doktrina nining imong liberty. Ang simbahan wala nagsugod sa gamay nga group sa balay o sa ika-16 nga siglo nga pagbulag og pag-away, kundi dito sa mga konseho, sa mga amahan sa maong bato, sa ganghaan nga abli kanunay para sa nawala nga Kristiyano. Medyo sakit paminawon, medyo lisod tulon nga ang tinuohan, dili butang nga atong buhat-buhaton usa ni kakabilin. Grasya nga bugat o balaan nga dili mo atras bisanon sa pay atong daganan. Dili ikaw ang Supreme Court, dili sa bako, maunay rason nga ano ang simbahan dili gyud mapukan sa kalibutan. Kay ikaw man ang gustong magbuot, gusto nimo ang kulon, ikaw ang magaporma. Gusto kag hari nga dili mo supak sa imong dila, nga mosunod lang sa tanan nimong huna-huna. Pero ang Yahweh wala gihatag sa hangin o sa daghan gipasanit, pinaagi sa taas nga katuigan. Dili ni revolusyon nga atong bag-ohong karon, kundi awtoridad gikan sa Ginoo ang tod sa kahangturan. Ang awtoridad dili opsyonal, dili ni bahin sa rebulto. Ang awtoridad dili opsyonal, dili ni bahin sa mga santos, bahin ni sapon kinsay makaingon, og dili kon gusto ko moingon og go. Welcome sa barko ni Pedro, ang nagdala sa tinuod nga tingog, dili imuha.